Hi, hello, may muntag magkuntuming hapon ninyong talandra mga bayot kung asan mo himo tamay paglantaw na pud karon sa akong video yung silingan mga bayot na napod din sa lamisa o sa kusina mga bayot gumikan kay magama na pugog kalanon. Bisag mo nang utan mga bayot siga ang pangalan ani nila dinhi mga bayot kani isda mga bayot dinhi ka isda sa dagat mga bayot kung dili isda ni tubig dire. Wa ko kay balok kaniadto sa among kabukiran mga bayot kung sa ngalan ni isda mga bayot kay akong hibawan mga bayot og dili pantat mga bayot ito. Ginluan na ni sa akong ugangan mga bayot no iyan ning gipadit dito sa basar mga bayot nya wa lang niya pangwahay mga bayot og kanang nga disalign mga bayot di man pud sila musop-sop ana mga bayot mo nang kinahanglan para ako nang gunting-guntingon mga bayot aron hinlo-hinlo pud ba? Siya na nagkuha nig tinaay mga bayot yang himbisan mga bayot pero ang himbis nga uban mga bayot na milit pa mang uban mga bayot kay wa lagi siguro ni siya gagamit og ansyos mga bayot mo nang akong gisapsapan na pagbalik. Sigod pa sa akong kapika sa ilong kani kuno akong gamon karon nga kalanon mga bayot. Aw gamon tani diri mga bayot. Magandam lang tadagtagtaran nga pareha karakas akong nawong mga bayot then ako ni siyang slice mga bayot. Digid slice mga bayot ha. Ako ron pikas-pikason gamay ba o hiwaon. Di ni first time silingan mga bayot nga magluto-luto og isda diri nga isda mga bayot no kaniadto mga bayot giprito na ko ni mga bayot toskig pa ni sa bulad mga bayot og pritohon sa mutag butangan nimo cornstarch mga bayot pero magdinanghag pag prito-prito ani mga bayot dug dili na init ang mantika nga imong giprituhan ani mga bayot aw lupig pa ni siya mga bayot oy ginamos gumikan kay dali ra kay ning isda mga bayot masiparit ani iyang bukog mga bayot no humanog giwa ato mga bayot diri mga bayot atong panggamitan ning atuang mga sisunoy diri nga na diri sa ilang kalajini kaana lang ninyo na pamsina na ako ang kanuko din ha mga bayot gumikan kay nagabri-abri magkukuha tong nuts bitaw mga bayot niya himpilit man mga bayot wa ampot sa hypo diri mga bayot og zondrox ba nga ako aning butangan ning nanuksok sa ako ang kanuko mga bayot di man makawa ang mansa. Pamido ang pangalan sa ilahan ni mga bayot biro sa mga bayot og dili ni at sa alkamatis. Mukilaw ako makagupa ni mga bayot sa gawas na ng sibuyas mga bayot di na sila mukilaw og kadadlaw mga bayot na mukilaw lang na sila ng sibuyas mga bayot pero dili gyud daghan mga bayot niya. Ang pag-slice pa ng sibuyas mga bayot nipis pa sa kung bagol-bagol ng ilang pag-slice mga bayot kanang nipis gyud kayo mga bayot ba kay ganahan na sila mukilaw-kilaw na mga bayot sa mutang na isda. Aron pud wala-wala ni atong almo-almo diri mga bayot. Gislicean pud na ako diri mga bayot og ambot unsa ning siliha mga bayot murag atsal man ni sa mga bayot sa ila diri mga bayot. Suni sa ilang pangalan mga bayot no. Onya ako lagi mo'y magluto-luto aning resipiha mga bayot kaning isda mga bayot. Ako na lang po'y magpataka diri mga bayot og abis-abis aning mga sisuning ba mga bayot. Kani adto mga bayot kani sibuyas mga bayot. Bihira ra kay ning nasa mong abuhan o sa mong kusina mga bayot. Makasibuyas lang mi kani adto mga bayot og makapahanghandos mi og kupras mga bayot. Og dili makabaligya nang amo ang sinanggian mga bayot og nagdawan sa maisan sa silingan. Og wa man gani hagdawon nga lobi mga bayot og kanang mga kapulakan anang kalubinan sa silingan mga bayot. Di mi ang balaka kani adto mga bayot kay og kabalo lang kamo bunot anang bukong mga bayot makakuha kag bagol mga bayot maka uling ka unya makahandos mga bayot aw libre na dayon mga bayot ang asin bitsin mga bayot og ahos og sibuyas bita-bita mga bayot dire na mga bayot ako na ning giridi dinhi mga bayot gipangbutangan ako naghalang-halang dra og unsay akong gipang slice nga mga sisuning mga bayot gipang tungtong na sa insilingan og wala man ganitang og sangig mga bayot di na lang angay mabalaka mga bayot basta kay naa day daghang hampulon dira sa refrigerator mga bayot daghang kumpayon mga bayot hala sok-sok ang mga dilog parsley mga bayot katong mayana mga bayot no gipang butang na ko mga bayot niya paglantaw na ko sa refrigerator wala man sila dinhi mga bayot oy limon-limon ni absent pa mga bayot naman sila asin nga asgad-asgad og astumas no mga bayot agi butangan silingan di ilagi tad diri mga lanag basta mo function nang natuang baligdos nga utok aw tanang mga sisuning mga bayot nga kire kay ipangbutang na to mga bayot pero ayaw ninyo sun-an nga kung ipangbutang diri mga bayot og ipang bubo dira mga bayot hakay og mga lanag mo simba ko pa hinungdan iputos na ako na mga bayot dina og full gas ilang lingwahe foil sa mga bayot pero sa mga kaniadto mga bayot ang among iputos-putos mga bayot og dili dahon sa saging ginit pero kaning mga fulga og foil mga bayot magmala na lang na akong kalimutan og siniga na akong matadigyo na ako ni matagbuan kaniadto sa kabukiran mga bayot makatagbo lang ko inaning kolora mga bayot og katong putos-putos sa sigarilyo sa ako ang ginikanan kaniadto mga bayot kay naamay fulga mga bayot before ng karton kaning isa mga bayot gipa-absent ako sa kasisuning mga bayot no which is katong halang-halang mga bayot kay ako ugangan mga bayot di ganahan mo kaon og halang-halang mga bayot pero di naghapon nato kalimtan ang atong mga kaumpay og mga sagbot-sagbot na ilunod ta na dira siyang katiyanan wa na ko gibutang ag halang nga atsal mga bayot pero gibutangan ako nig tamis-tamis diri nga atsal mga bayot kay naman pud sila pula-pula diri nga atsal mga bayot diri ra ko natagbuan mga bayot ang atsal mga bayot nga daghan kay kulo ang atsal mo kaniadto sa kabukiran nga mga bayot mura ra kadakag kumagko mga bayot no kay native to mga bayot pero ang color to mga bayot og green og dili pula-pula mga bayot mo brown mga bayot og hapit na kalata pero di man maabtag kalata nga mo ang mga sisuning kaniadto mga bayot kana mga prutas gani mga bayot kana mga vegetable mga bayot kay di man pud kaabtan kaniadto og manglata-lata na nga mo ang ka sisuningan mga bayot kana mga vegetable mga bayot kay wa pa man gani siguro na dalaga mga bayot gihimo naman namong drang lamas di duha ka color ginamo ang makita. Aron ita magbalaw og kuskus din ang mga bayot. Ato ning hapinan dirig fulga mga bayot kay daghan wa po kay dinhi sa ila ang kaban mga bayot. So ato nang hapinan din ha mga bayot usa nato na ibutang din ha mga bayot dayon ipang hawas ta ni dinhi mga bayot nga si Tiburit si diri sa kasuluran mga bayot aron way sa gabal. Ay na lang ninyo napansin na ako ang pansin ha mga bayot kay ako ray gapalitan na didto mga bayot dagko kay mga bayot to gumikan kay kani mangong pan sa mga bayot ganahan nang yung silingan mga bayot kay dako pa ni o baga-baga pa ni sa kuha nga apil mga bayot no wa kibog na maning mahitabo syarog panuhuton pa ta.
Hasta tikod aning pansa nako mga bayot makabiran. Ato na ning tuyo ko ning atong abuhan diri mga bayot no, gibutang nako na dinha mga bayot sa barbecue mga bayot, landa-landa ba din ato rang painanayo ni iyang kalayo mga bayot, dilang nato i-fold dinha mga bayot kanyang mangbuto ni tanan diri mo ragi kaingon masunog ta. Unya kay makalimot naman yung silingan mga bayot nga nanaday ko giluto-luto ning kadaplinan mga bayot. Aron dinhi mapagod-bagod mga bayot, aron dinhi mo aso dinhi mga bayot. Butangan ta nag timer dinha mga bayot nga usa ka oras mga bayot. Magpanawag ra ng timer unya mga bayot ug maluto na ni. Kung rice is life dinha sa tuwang kabukiran mga bayot, dinhi mga bayot bread og batatas is life puno sila diri mga bayot no. Mag-islas-islas ta pipila diri ka patatas mga bayot. Kani patatas sa mga bayot pula-pula din ni mga bayot pero inigpanit nimo mga bayot yellow-yellow. Barato-barato ra nilang patatas diri mga bayot kumpara diri sa tuwa mga bayot. Ang patatas diri sa tuwa mga bayot mura gold mga bayot, magkakaora may patatas kaniadto mga bayot og naanay. Okasyon sa kinabuhi og kanang mga fiesta pa mga bayot kay di man kini maabsent dinha sa kaldereta mga bayot, mo man ibutang mga bayot kauban ng carrots. Aw diri sa planeta nga kuno tungtungan mga bayot. Tigud taon ka magpadagan nagpalit-palit mga bayot kay barato-barato ra lagi na sa mutang season diri mga bayot nya kaning mga bubong nila diri mga bayot. Klaro pag istorya maski pag di ko musulod na ilang panimalay nagyo na sila pundo din ha o nagyo na gibuos nga patatas. Gibanghagbungan ako nig mga seasoning diri mga bayot, turmeric powder durog nga paminta mga bayot din katong mga leaves kuno mga bayot nga binulad ba o dry kung sa man English pa. Kung sa mo kaniadto sa kabukiran tabay ray lumutan dinhi mga bayot ang amo ang tadtaran gilumutan mga bayot, hagbay ra kung ninusnus ana diri sa kadaplinan mga bayot di makuha pasag dadalan po nako dira mga bayot oy total kay di man po ni apilon og luto mga bayot pero hugaw lagi lang taon mura pug akong dagway mga bayot maski pa siguro na igbutangan ako ni dinhi mga bayot og mga rejob ni akong pangnusnos mga bayot ani nga mo ang tadtaran mga bayot di lang kanimo itadtarara mga bayot no napay tulo ka buk tadtaran ri mga bayot inaana po ng tawon og porma mga bayot pare-pareha gud po ni sa ko ang dagway siguro mga bayot minsan pag unsang rejuvenita mo ibutang mga bayot mamulan lang mga bayot di gitawon mga wagtang ng mga talonto mga bayot og kanang nagtublok-tublok o kanang mga discoloration na niya ko ang panagway kani ding mga sagbot-sagbot mga bayot nga akong gipanglunod-lunod nga kanang mga dry mga bayot ginamaran na sa akong ugangan mga bayot no mipalit na siya dito mga bayot og mga herb basa man English pa man siguro na mga bayot dito sa basar mga bayot dayon na mga sobra-sobra mga bayot iya na siyang hugasan mga bayot pagkahuman iyang dabog-dabokon mga bayot then iyang ibutang di sa babaw sa ref mga bayot dayon pagkaabtad og sa semana mga bayot aw mo na gikaingon og ikabanyos na isit aside sa na ako na din mga bayot no kay magkuha sa ko drink fulga mga bayot kumut-kumuton ako ning fulga mga bayot aron di mutoskeg din ha mga bayot ug ako ang ihiklad mga bayot pag kumut-kumot na ko mga bayot okay ganahan pud lagi ta dirag magpa-design kuno mga bayot di ang ending nagisi pero di ang ay mabalaka mga bayot di lang siya mabuslot tanan mga bayot magamit ra gini sayang man pud kay ilabay mga bayot ato na lang padayunan dira bahala na dirang nagsisis kadaplinan mga bayot basta mabutangan mura ra pud kog nagama dirig salag mga bayot og dili kanang mga pugaran pa sa manok mga bayot nga mangitlog ng inahan bitaw klaro pa kay story mga bayot ako ibarites ninyo mga bayot kani ako mga kagupa diri mga bayot bilib jud kay nako magluto-luto na mga bayot dili bilib sa akong batasan mga bayot ha kay hudos makagubatasan pero kanang ako ang mga sitseburit sa diri mga bayot manghinlo-hinlo kanang magluto-luto mga bayot aw kiri kini sa silingan mga bayot makaingon gud sila mga bayot basta gasa kuno ko ibutang mga bayot mayo kuno kay ko kay sama nang maghinlo-hinlo mga bayot maski pag atom siguro mga bayot kiri jud kay nako hinluan nya kana sila mga bayot basta bintana tas na mga bayot magtaod og mga kurtina mga bayot kinahanglan pa nagmagpanawag sa ilang kabanahan bitaw mga bayot akong gidundan nga akong gilanda dinhi mga bayot kay ako na antang ilunod ang patatas og sa dihang nalanay mga bayot ang guma aning landahan wa ko kay balungan og nalanay mga bayot murag nadaghanan siguro siga mga bayot o sa kainiton baka ato mga bayot awang inding mga bayot imong kunig tunula imbes sinugba mga bayot murag padulong gyud taon ni sa inununan kay og tulahon ako ni mga bayot di man pud sila mohigop og sabaw mga bayot no onya di man pud ni maluto mga bayot og di na ko ni diri sa buwan mga bayot kay di man pud ni mahimong i-step na ko mga bayot kay dagko maning isda bintahon ta siguro mga bayot og ako ning slice nya wa man ako slice ta siko na lang inyong lantawon sa dira karajot mga bayot ha kay gipanguha na ko mga bayot ang halang-halang nga atsal mga bayot gubikan kay akong ugangan di mo kaon na ng halang bita mga bayot ang kaning ilang landahan diri mga bayot ako ra ginakaguba mga bayot una mga bayot nagluto ko dinhi mga bayot og pato bitaw mga bayot murag nadaghanan siguro nako og kainiton ba mga bayot na murag na full nako to didto mga bayot og tuyok atong ilang temperature mga bayot himbuto mga bayot no nagisi o naguba o nabuak ng glass mga bayot ang sunod na pud mga bayot karon mga bayot murag nadaghanan o nainitan na pud siguro tuyok nako mga bayot murag gikaingon og ang guma nalanay may gani mga bayot kay dili lubi ni akong gilanda dire kay og lubi pa ni mga bayot murag gikaingon og tingko maghilak na lang siguro kay maugdaw unya kay wa man nadayon ako ni patatas mga bayot og lunod dinhi sa ilang landahan mga bayot aw ang ending mga bayot itipon tani dinhi gluto mga bayot di na sila magaway mga bayot pasagdaanan nato na dira mga bayot kay ako manggipanghagbong tanan imbes na pa social ko dito mga bayot og magpakaron ingnon kay maayo kuno ta luto diri mga bayot atong gilanda-landa kunuhay ni mga bayot ang ending mga bayot himo maning inununan karon unya himo pagid kay ko mga bayot kay kani ako makagupa mga bayot kani ako ugangan mga bayot wa nagpahibalo nga man hindi to ilang igagaw nga naginusara mga bayot artista kani adto sa Amerika man siguro to mga bayot then karon mga bayot ninuli diri sa ilang planeta mga bayot dili na artista mga bayot
ordinaryo o naginusara na lang gyud pud sa ilang balay mga bayot. Di pud ingon nga nagsungkod-sungkod ang mga bayot no, murag idara na gyud mga bayot pinanhi diri mga bayot. Kay giingnan siguro ni sa kung ugangan nga nagaluto-luto sa Celestina o isda-isda kay ganahan man pud mo kaon nag-isda mga bayot. Ang ending mga bayot imbes lami kay ning kalan una unta mga bayot ibutos lamisa mga bayot og gisabuan ako mga bayot ay pasagdaan ako ni diri mga bayot og maglanat ng tubig dinha mga bayot og kanang nagsisining dinha nga ng lutaw mga bayot pasagdan na nako na diri mga bayot takluban ta na diri mga bayot pasagdaan ra nato na dinha og muhubas-hubas na maluto gini siya. Bita-bita mga bayot, pagkaluto mga bayot, wala lang na ako i-video mga bayot kay ako makagupa og ilangi gago mga bayot na nasa lamisa nagpaabot na pero nahurot man pud mga bayot kay lami-lami man.